Ang masaligan ug ang dili masaligan nga sulugoon. Lucas Kapitulo 12 versikulo 41-48. Nangutana si Pedro, Ginoo, alang kang kinsa man ka ng maong sambingay, kanamo ba nga imong mga sumusunod o alang sa tanan? Gitubag siya ni Jesus, dili ba nga kon kinsa ang masaligan ug maalamon nga sulugoon mao man ang pilion sa agalon nga maoy magdumala sa kauban niyang mga sulugoon. Siya ang maghatag kanila sa ilang pagkaon sa hustong oras. Bulahan kadtong sulugoon nga sa pagbalik sa iyang agalon maabtan nga naghimo sa iyang buluhaton. Sigurado gayud nga padumalaan siya sa tanang butang sa iyang agalon. Apan alaot ang sulugoon nga sa paggikan sa iyang agalon maghunahuna nga dugay pa kining mobalik, busa magsugod siya sa pagdagmaw sa iyang kauban nga mga sulugoon, malalaki man o mababayi, ug magpagusto siya sa pagkaon, pag-inom ug paghubog. Muabot ang iyang agalon sa oras nga wala gayud niya damha, ug grabe ang silot nga iyang madawat. Iuban siya sa mga tawo nga dili kasaligan. Ang sulugoon nga nasayod kon ansa ang gusto sa iyang agalon apan wala magtumanini, daghan nga kastigo ang iyang mahiaguman. Ug ang sulugon nga wala masayod kon ansa ang gusto sa iyang agalon ug nakahimo sa mga butang nga dili maayo kastiguhon o sab, apan jutay lang. Kay bisan kinsa nga gihatagan og daghan o sab ang paabutan gikan kanya. Mas daghan ang paabutan gikan sa tawo nga gihatagan og daghan.